Aron pagdasig pa sa mga upunganon nga magpabakuna bato COVID-19, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongtian may pahigayon og promo online sa mga nabakunahan na nga mohatag og testimonya. Si Luan Mayrondina sa report. Niadtong Mayo 27, 3,189 pa lang ka mga upunganon ang nabakunahan batok COVID-19. Apan human sa unom kaadlaw, misulbong na kini ngadto sa 14,860. 2,680 niini ang nakakumpleto na sa duha ka dose sa bakuna, samtang 12,180 ang nakadawat na sa first dose. Gibutyag sa mayor nga dakong tabang sa pagsaka sa gidaghanon sa mga nagpabakuna ang pagmobilize sa mga barangay officials, staff ug daycare teachers aron mapaspasan ang pag-apod-apod sa COVID-19 profiling forms. Gani sa pagkakaron, moabot na sa 22,000 ang mga nakapa-pre-register. Priority gyapon to sila, but we can accept na sa katong mga in general na gyud nato nga gustong magpa-vaccine. So that we can hit the 70% of the total of population para na natay mga herd immunity. Ug aron pagdasig pagayod sa mga upunganon nga magpabakuna, moapod-apod og tag-1,000 ka pesos ang mayor gamit ang iyang personal funds alang niadtong 20 ka mga tawo kansang mga testimonya sa ilang pagpabakuna nga lakipan pa og picture sa aktual nga pagpabakuna nga mapilian. Mo ni siya tubag sa mga fake news nga gipakatap, no? Based on the testimony sa mga tawo nga nabakunahan na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisda.